Mahitabo na ni ang giingon sa pulong sa Ginoo nga kalisod. Sinugdanan ko kining magubat, mga nasod, mga buto, mga linog, daghan manungha nga mga mini, nga mga propeta. Pero dili pa ni mao ang katapusan. Giingon sa Ginoo, sinugdanan pa kini sa mga kasakit. Bot pasabot nga sinugdanan pa ni sa mga kasakit. Imo makita nga pag ang Ginoo hapit na mobalik, diha usab makausog ang kasakit. Muna nga ang akong experience sa pagbike, makita na ko ba? Ako kining i-relate kay pag makita na ang finish, diha makakusog usab ang dagan, kunya makapressure ang imong tiil nga kinahanglan nga mo dili gyud ka mo mabilin. Pagbalik sa Ginoo, magkakusog maayo ang mga pag-antos, ang mga kasakit. O kinahanglan kaning endurance. O sa unsang paagi nga makuha nimo kini. Hallelujah. Sa unsang nga paagi nga makuha nimo kini. Sa laing kasulatan nag-ingon sa Proverbs chapter Proverbio 24:10, kung ikaw punawan sa adlaw sa kalisdanan ang imong kusog, jutay ra. Ba, ingon ang pulong sa Ginoo. Proverbio 24:10. Kung ikaw punawan sa adlaw sa kalisdanan, kanang punawan ba kanang maluyahan? Kung ikaw maluyahan sa adlaw sa kalisdanan, ang imong kusog jutay ra. So, gamay ra ang imong endurance. Sa madugay o sa madali, ang kalisdanan moabot. Kay kining kalibutan nga atong gipuy-an karon wala man nimo paingon sa kahayahay. Oh, wala man nimo paingon sa kahayahay. Paingon man kini sa kalisod. Hallelujah. Paingon kini sa kalisod. Ang paagi nga makakuha kita sa endurance, kinahanglan mag-practice kita spiritually. Mag-rehearse kita, mag-practice kita. Una, tingnan ako ang akong mga kauban sa music, dapat kita maedukate kita sa pulong sa Ginoo. Maedukar ka ba? Oh, pipila sa ato. Dili pagit kay ka edukado sa pulong sa Ginoo. Kay kalisod kung nang kita og sulti. Diba bisan galing magbasa. Oh, usana ang pulong sa Ginoo gahat mo nay gahatag kanato kusog. Dapat maedukar kita sa pulong sa Ginoo. Naa kay gitawag og spiritual stability. Nya unsa may gahatag sa imong spiritual stability? Pulong sa Ginoo. Dapat diha ni ana maedukar kita. Amen. Hallelujah. Tanawan ng mga tao manaay financial stability. Gihimo na kong example si Jeramel. Si Jeramel pohon mahimo na siyang pulis. Kunya kabalo ko kung pilay sweldo sa pulis, 40 to 40 pataas na ang sweldo ana. So makaingon na siya siyang kaugalingon nga pag makahuman ako sa pag-eskwela, dili na ako balik sa akong ginikanan, dili ako na ako magsalig, kundi makahimo na ako sa pagbarog, barog ako sa akong kaugalingon. Naman, makahuman siya sa eskwela, mapulis na siya. Kunya ang iyang sweldo taas gyud kaysa minimum. So makita na nimo sa unahan nga naa kanay financial stability. Oh. Mahurot ba na nimo lang 40 kung kabalo lang ka mugasto sa kwarta, naa lang kay wisdom nga hindi mo na mahurot. Kung ulitaw ka, hindi mo na mahurot. Nalipay na manggali ako sa una, mag-isildo ko 5,000 ang bulan. Abot na 5,000 akong bulan, makatigong na ko ani. Tinuod yun nga nakatigong. Basta naa lang kay wisdom nga gamiton kung saan magamit ang kwarta. Ba? Oh. Muna nga kining edukar sa pulong sa Ginoo. Pag maedukar ka sa pulong sa Ginoo, makabaton sa ka og spiritual nga stability. O diha sa pagbaton nimo og spiritual stability, naka-endurance. Naka-endurance. Dahil ingon ang pulong sa Ginoo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong katawhan malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kung kulang kita sa kahibalo sa pulong sa Ginoo, wala kita maedukar o maayo niini.
may posibilidad na malaglag pa kita. Kung pinangpulong sa Ginoo nag-ingon man nga ang akong katawhan nahimo na kitang katawhan sa Ginoo binaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nakabato na kitag anak nga nakabato na kitag katungod nga mahimong anak sa Dios. Nga mahimo kitang manununod diha sa saad niya. Pero gikinahanglan nato nga maedukar kitag maayo sa iyang pulong. Amen. Ang usa ka tawo edukado dili gina siya mahadlok. Bisan pag unsay mahitabo aning kalibutana. Ikaduha, para makabaton kitag endurance, kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan nag-ingon nga magpapuno kita sa Espiritu Santo. Oh, muna nga katong mga bikers nga moapil og kompetisyon, ingnon namo nga grabe punuan na nimo eh. Ingnon namo nga puno kayo, ngano man. Grabe ensayo. Nya may grabe itom na kayo dinyo. Magnaong itom na kayo. Oh, ingnon namo nga grabe punuan nimo. Uso ka imong dagan. Dali man ka mo dagan ka 45 to 50, unya taas kayo ang kwan. Oh, ingnon namo, tinuod na. Kini akong anak makarelate na siya. Kay bikers muna siya. Muna, dili gyud ka malaspag pag puno ka. Di ka maluyahan. Ang tao nga puno sa Holy Spirit, di gyud na maluyahan. Tanawa ang mga apostles. Katong gisir nako kagabi. Tanawa ang mga apostles, bisan gakamatay na sila, bisan ginaluto sila gipamunulan, pero wala sila mga pukan. Wala mawala ang ilang kasibot sa pagpadayon diha sa ilang ministry nga gihatag kanila. Naa sila'y kasibot. Bisan pag ingon si Apostol Pablo nga, bisan nagakahugo ang among lawas nga makita sa gawas, pero ang kinasuluran ginabag-ong adlaw sa adlaw. Hallelujah. Hallelujah. Muna, ingon na Ginoo nga ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Pero unsaon nimo paglahutay? Tun-an nimo na. Tuod ba? Unsaon tun ako paglahutay? Usa nga gikinahanglan endurance para makalahutay kita. Makakuha kita endurance, kinahanglan nga maedukar kita sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan mapuno ka sa Espiritu Santo. Sure gyud ko, pag abot aning kalisdanan, dili ka malaspag. Dili ka maluyahan. Ako ning ikapasalig tungod kay ako kini nakatunan diha sa pulong sa Ginoo. Ang mga apostles, grabe nga pag-antos nga ilang naagian. Isgutan pa manggali namon to si Apostol Pedro. Nga gilansang sa krus, gibalik. Niya, daghan pa. Niya, napay isa dito nga, nakita, nabasahan ako, ay usa ka apostol nga gigabas. Diri o, may ang tagabas nga katong chinso, katong maging manual. Katong pagtaw nga bira-bira ba, anak? Kung manang chinso sa una tingali. Pero gigabas. Ayun ana, pero nganong nakalahutay sila tungod kay naa sila ay itawag na endurance. Na-educate sila sa pulong sa Ginoo. Oh, grabe. Oh. Grabe ilang naagian. Mga igsoon ako ning gi-share karon karon mangod ang adlaw sa pagpangandam. Ang adlaw sa pagpangandam dili ugma kundi karon. Busa kung ang akong konklusyon na makita sa Hebrehanon 2, versikulo 1. Busa, ikinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad sa mga butang na atong nalunod. Base unya Ginoo ipang-anod kita gikan ninyo. Ang pulong sa Ginoo kadaghanan natong nadungog. Pero ang pangutana dihatagan mo pa kini mainito na pagtagad. Ang buntag kay Soon, ginaot ko nga kining pagtulunan nga akong i-share karon makapaagda kini sa ato na tinuod yun na mangandam kita kaya adlaw sa pagpangandam dili ugma kundi karon. Yan lang ko mga igsoon. Maraming salamat.